Mga mayong buntag, mga katawhan, labi na usab dinhi sa Sitio San Malvino. Naami karon diri dapit sa Manukan nga nagkalot mi o para butanganan sa mga basurahan, no? Para atong lugar mag practice na pud tag limpyo, no, ang atong mga basurahan dili magkalat sa mga natay lugar nga para butanganan sa atong mga hugaw, no, kay dili na ta magpataka og labay sa atong mga hugaw, especially diha sa mga kasapaan. So niami karon nagkalot para labayanan sa basurahan. Naa diri ang amoang duha ka kagawad, oh, og naapod diri ang among treasurer sa barangay, unubanan sa mga katawhan sa Mabino. No? Daghang salamat sa inyong pagtanaw.